Lamia gina ning magsigbaha diri pirmi oy kay daghan kay grasyon ba oh. Parehan ni mo hatag og pan. Napoy mo hatag og. Ay, di pagid makuha oh. Juice. Munong ganahan diri sa rasyon. Kay dabis kay lang gina panghatag ko, di pud mo hatag silag bahaw. Nya pagbaha diri, grabe pagkaon, pwede hindi manarbaho. Pero tindagana na mong pagkaon, busog kay mi. Magsigir mig higda sa kwarto, magsigir mig tulog, pero di namin manarbaho, pero namin pagkaon. Maluwas na ang amuang pangadlaw-adlaw nga kinahanglan. Di na ko mo trabaho, oy, magsigi lagbaha, unta magsigi na lagbaha. Dagan yung pagkaon, no? Sakto na ni. Pwede na ko magigda-igda mo kaon. Grabe. Kapilan man natagag rasyon si Damulag oh. Kali no, sikir kaon tao. Kita wala kita kayo tagaan lagi. tawanan eh. Awar Kalima na siguro na kitagag rasyon ba? Hindi ko no kasi kablingan niya dito. Sige daw, Mawagdan lang sige ko. daw, pangayo daw. Kung dili mo yatag, kuha diretso. Ikaw na. Kremi. Ano mo ako? Ano? Kasayang. Tanghaan eh. Terus gilang, dakin pa man dito sa barangay. Gawa na yung mukuan. Uy, tagap naman na. Bot mong ka. Ikaw na kanong pan, damakan ni mo oy. Tumalabot di mo nabot mo ka dali. Dado? Hindi ka na. Kasyon ni. Wala lagi ko natagaan. Saan magtagaw sa panghatag si mo nga. Huwag ka nabahaan. Dapat tagaan. Lagi hapon kaya mong dalan ba? Biya, among kanan sa dahat. Ilanan dagana pag istoryahan na eh. Ako na lang biyar, makaon to diretso. Pag-isabi. Paglinya dito, ikaw ba? Kuan Wala ka. nagali no, nanguli nagali no. Ngulit ng gyapon. Hawa, dali. Grabe po sa eh. Bakit po? Kutawan sa pagkaon ni kay. Baha lagi ka no. Baha, huwag mo na nabahaan. Hayahay ka mo dito. Uy, ako naman kayo. Angkat. Nabajik ko yan. Isa ang kamot ko. Nanasan na isa ni mo ko, inyahot doon na sa di mo ni tanan. Pastilan, gilimbataan nyo, buabot, ragagkalit ba? Mangura kagkalit ang pagkaon. Muram, ragamaw ko'y. Grabe ang ula pag kayo ni mo eh. Kapila nakagitagag rasyon diya. Gaog-gaog yapong ka. Bugali no, dapat bahin-bahin pudta. Patay guto, magkay ka uy. Patay gutom si mong kabuang. Kamu siguro kay nangabot ang mo diri niya mangilog mong pagkaon. Ikaw na binot na rasyon. Tungod na po na sa imo kasi balik-balik og panguha dito ah. Pasolon man ko nimo di ka matigaan nga ning kamot man ko dito pila. Kamot ng Japon. Pila din mong pangalan? 7 ka buok. Balik-balik kag katagan. Sala ba rin ako nagpaborito ko nila pag abot sa tingrasyon. Ginahatagaan ko nagbalik-balik. Ay naman ko ng juice kamay be. Nastilan, bahala ka dira. Lang Japon. Pagkuha lang paan mil. Uy, kabuha man amil. Isa rin kabuok dam. Sarap ka. Ito na kay ko. Antay bitang mga kag balik ka. Tangkang din ka manuoy sa mga. Duoy lang gyapon, mga naong nyo, angay kalaguyan. Oh, ang man ako'y. Grabe gaog ka kaya ning tawanan. Isa lang ba? Sige lang, kag isa ganira, isa ni mo. Duha na mong makaon, nagtagaan na pagka. Kami bito nga to. Saman mo. Tawanan niyo eh. Laog lang gyapon. Ano na ba? Kalituto ka balot na na yun. Salamat gani ko nung animbaha kay daghan kay pagkaon. Iba ang tubig no. Pansag kalayo. Baba na kay tubig. Tuwa ko ka na nagkaligo. Baon kay kag ulo. Ay, mamalubig ka pang ligo. Kalito sa baha kay pamalipas na yun. Nabuka na yun. Talit ka na nabuka na yun. Kaon dahil di una-una. Dam, tukan ko dam. Dito kayo na. Tukan. Bahala ka niya. Tukan. Guys, Tani. Mau apon mo ba oy? Awar ako diri ko, biskot man mo, makawam mo ganas kaon. guys. Tutras mo. Guys, Awar mo rin. mas. Yo pa kanya. Yaman ko lagi mga sirok. Naglain lang ang tiyan miss bay. Sa paano ba kaya kung tiyan po naglain sad? Sakit po ng tiyan. Lain kayo no, sakit po kayo. Drama yung timpahan na to. Sa blarigi ka sa rasyon bay dapat limpyo to. Basta yun to sa baha niya ipauga. Sabi no ang ikaw may damulag. Tanaw na to damulag ta. Kung nasakitan mo ba katong tiyan? Tiyan bay. Tara. Budak na ang hindi na ganyan lagi. Kita sa tiyan eh. Ay, damulag.
Wala? Dams! Ito, aso. Nagigili rin yung pan. Hindi ko baho, oh. Wala nga po nag-muls-muls. Dams! Oh, Ka! naradiri nga naman. Tingok ko. Dito. Mana? Sagbutan man ka? Tari ko diri no, nalibang. Ay, pandamay. Kita sa kong tiyan daw. Kaya naman ni Dams. Ay mo samok-samok dia, yatis, expire may ng juice ug pan. Nangatag mag-expire ang mga tawanan na. Ay, pandamay. Expire naman dito di ay. Kap, udah na si panghatag spire, oy. Kita kayong tiyan. Uy, muli sa kumilbay. Kalibangon na kayo ko. Ako po rin, malibang po, koy. Mauna, panguha pa mong di nyo ang pagkaon. Oh. Las utong na ni. Oh. Uy! Takag kalibang di maanod na! Napagita ko pandamay. Pagitan mo ko. Takag kalibang ha, maot, magay lubot.